Ang atong Diyos buhi kaayo, wala siya mamatay. Ang ayan siyang pagadayon, ang ayan siyang bugyawan, ang ayan siyang pagasayawan. Kay atong Diyos buhi kaayo, tungod sa iyang gugma niluwas taniya. Sayaw sa kalipay, kay giluwas ta sa Ginoo. Sayaw sa kalipay, kay giluwas ta sa Ginoo. Walay gahom ang kaulaw, kay giluwas ta sa Ginoo. Sayaw sa kalipay, kay giluwas ta sa Ginoo. Ambak sa kalipay, kay giluwas ta sa Ginoo. Walay gahom ang kaulaw, kay giluwas ta sa Ginoo. Tuyok sa kalipay, kay giluwas ta sa Ginoo. Mukabyot ko sa iyang presensya. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ang atong Diyos buhi kaayo, wala siya mamatay. Ang ayan siyang pagadayon, ang ayan siyang hugyawan, ang ayan siyang pagasayawan. Kay atong Diyos buhi kaayo, tungod sa iyang gugma niluwas taniya. Sayaw sa kalipay, kay giluwas ta sa Ginoo. Sayaw sa kalipay, kay giluwas ta sa Ginoo. Walay gahom kaulaw, kay giluwas ta sa Ginoo. Sayaw sa kalipay, kay giluwas ta sa Ginoo. Ambak sa kalipay, kay giluwas ta sa Ginoo. Walay gahom ang kaulaw, kay giluwas ta sa Ginoo. Tuyok sa kalipay, kay giluwas ta sa Ginoo. Mukabyot ko sa iyang presensya. Ambak sa kalipay, kay giluwas ta sa Ginoo. Walay gahom ang kaulaw, kay giluwas ta sa Ginoo. Tuyok sa kalipay, kay giluwas ta sa Ginoo. Mukabyot ko sa iyong presensya. We honor your name, Lord Jesus. Dalaygon ka sa walay katapusan, O Diyos. Hallelujah. Magaawas sa kalipay nga mo makasing-kasing sa diha nga kami makauban kanimo. Nining adlaw mao kini ang espesyal ug matahom nga adlaw kanamo, tungod kay makaduol na usab kami diha kanimo. Ani ikaw sa among taliwala. Lain na usab ang kalayo nga imoy gabubo sa among makinabuhi. Ginoo, salamat. Dili gyud ikaw pasagad kanamo, kundili sa tanang panahon ikaw nagauban kanamo. Tungod kay nahimuot man ikaw sa kinabuhi, tungod sa imong pulong Ginoo nga amo gayud nga giampingan. Magapadayon kami, dihugi ang imong pulong sa ngalan ni Kristo nga among Dios. Amen.
Maayong buntag kaninyong tanan. Okay, salamat nga gisirado na ang atong pultahan. Mao nga kita ang manimbahay atog yung bantayan ang atong oras kay kung masirado na. Okay, so wala pa gyud masirad abot na ta diri kay gituyo nato na masirad ang diha aron na wala ay mga bata na makagawas-gawas. O bisan diri sa pikas sa Brother Alex i-monitor kay di na to makita sa likod o naabay mga bata kay magampo sabta na naay tubig ang atong bomba diha kay ang mugawas kalayo man ka maayo hinuon pod kay kadtong walay mga gasol dinhi na ta manuksok. Hallelujah. Kalayo ang sa likod, sa ato pa duol rang impierno suluyo. Na maminaw ta sa panahon karon kay nanapod ko'y nadungog na pod gikan sa gawas. Okay. Sige ra. Marag di na gyud ni madugay ning mga panahon na tuloy-tuloy na gyud ni. Praise the Lord. Salamat nga bisan sa hamubo nga panahon nakaduol ratang tanan sa Ginoo. Numeros chapter 14 verse 8. Numeros chapter 14 verse 8. Kung ang Dios mahimuot kanato. Okay. If God or if the Lord is pleased with us, He will lead us into that land, a land flowing with milk and honey, and will give it to us. Kung ang Dios mahimuot kanato sa laktod nga pagasulti, ang Dios maoy mo pahiluna kanato. Ang Dios dili taangay mabalaka kay siya. Niining mga panahon karon nga nagpaingon na ang mga kalisod sa kalibutan, dili taangay mabalaka. Ang ato lang buhaton na mapahimutan nato siya. Dugayng panahon nga kita wa pagayod makakita sa kamatuoran. Apan salamat na bisan niining mga adlaw nag-abot ang atong mga bisita. Atong mga bisita wala ma-welcome. Wala. Okay. Ato daw kuno patindogon ay princess, palihog daw sa atong mga bisita be. Lamanuhon nato sila. Nainakita lang ko mga bisita. Akong ginahangyo ato mga kaigsuunan nga first time nga nakaadto diri labaw na tong mga kaigsuunan po nato nga nagdala sa ilahan, nag-invite sa ila diri, ato silang ipaadto sa atubangan, tapos ato silang i-greet. I love this family of God, so closely knitted into one. They have given me into your heart, and I'm so glad to be a part of this great family.
course diri sa atubangan. This family. Oh, oh, I love this family of God. So closely knitted into us. They have given me into your heart, and I'm so glad to be a part of this great family. Family of God, so closely knitted into us. They have given me into your heart, and I'm so glad to be a part of this great, great family. Family of God, so closely knitted into us. They have given me into your heart, and I'm so glad to be a part of this great family. Family of God, so closely knitted into us. They have given me into your heart, and I'm so glad to be a part of this great, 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 great family. Family, family, family. This great family. Hallelujah. Atong taga-clap offering atong buhi nga Dios kay kung dili sa atong mga pag-share sa ilag, pag-encourage o pag-invite, wala tayong mga aning daghan kayo ng mga kaigsuunan. Nang hinaot mi mga igsuon nga dili lang kani ang sinugdanan kundi ay kay katapusan kundi ang sinugdanan sa inyong pagbisiang pagsimba diri sa atong balay alampuanan. To God be the glory. Pwede na mumulingkod. Okay, tanawa ubay-ubay ra bagyo di ay sila. Praise the Lord. Okay. Okay, balik ta sa atong teksto. Sa atong bersikulo sa libro sa Números chapter 14, nagaingon siya, kung ang atong Ginoo mahimuot kanato, dadon kita niya sa yuta.
diin nagaagay ang honey. Iyon siya milk, gatas ug dugos. Okay, dili gina literal na gatas ug dugos, kundi ang kahamugaway. Dadon kita sa dapit diin dili lisod ang kinabuhi. Unya ingon siya, and will give it to us. Dili na niya bawion. Kana ko nagaingon siya kung kita makapahimuot kaniya. Maurag yun na problema diha. Makapahimuot. Dugayng panahon nga kita wala gayud makapakita nga makapahimuot kita sa Ginoo. Kay para sa ato kaniadto dili nato importante ang Domingo nga musimba. Musimba lang taganahan. Praise the Lord. Pero wala ita mahibalo na ang tao gibuhat sa Ginoo. Aron lamang kining musimba, mudaig. Nagayon siya, the people I form for myself is to proclaim my praise. Aron magadaig sila kanako. Mao nga dinhi sa atong panagtigom, atong gihimo ang mga pagdaig. Nagapakpak kita sa atong mga kamot. Nagabayaw kita sa atong mga kamot. Nagalukso kita sa kalipay. Nagasayaw kita sa kalipay. O kining mga butanga, gikahimutan yun ni sa Ginoo. Gani, ang Lucas Kapitulo 19, chapter 19. Okay. Gipahunong sila. Ang mga butang nga gikahimutan sa Ginoo, gipahunong. Lucas Kapitulo 19, 39. Dihay mga parisyo, uban sa kadaghanan ug miingon kang Hesus, magtutudlo, rebuke your disciples. Badlunga ka ng mga sumusunod nimo. Nganong niingon man sila nga badlunga kay malipayon sila nga nagadaig sa Dios sa verse 37. Ibabaw niya na sa verse 37, when he came near the place where the road goes down to Mount of Olives, the whole crowd of disciples began joyfully. Nagsugod sila sa ilang mga pagdaig sa kalipay to praise God in loud voices. In loud voices for all the miracles they had seen. Silang tanan, ang crowd, na nagsinggit sila sa kalipay tungod sa mga maayong buhat nga gihimo sa Ginoo nga ilang nakita. Milagro they had seen. Verse 38, ug ang ilang mga pagdaig mao kini, bulahan ang hari. Blessed is the King who comes in the name of the Lord. Peace in heaven and glory in the highest. Ilang gidaig ang Dios, gidaig nila ang Ginoo. Og didto ang mga parisyo uban sa crowd nagaingon. Some of the Pharisees in the crowd said to Jesus, Teacher, sa ato pa, Ginoong Hesus, rebuke your disciples, pahiluma sila. Og bilingi ang Ginoo og miingon, sultihan ta mo, if they keep quiet, the stones will cry out. Atong palakpakan ang pulong sa Ginoo. If God plays with us,
God will lead us into that land. Dili gusto ang Yawa nga mudaig kita sa Ginoo. Gani na anak ko'y nadungog karong buntaga na didto sa Canada sa ilang bing sa simbahan sa ila sa dako nga katedral nila sa Catholic Church, napulo na lang ang pasimbahon. Dili na sila paawiton. Hallelujah. Tuloy-tuloy na gyud ni. Mag-ampo ta dinhi na ang atong leader sa Pilipinas giyahan sa langit nung kaalam sa Ginoo. Nag-ingon ang Ginoo, kung pugngan ninyo sila sa pagdaig, ang mga bato maoy musinggit. Praise the Lord. Okay. Sa unang panahon, wala gyud ta makasabot ni ani. Naara sa baba. Tama gyud tong giingon sa Biblia sa Marcos. Tan-aw nato, Marcos kapitulo 7. Praise God, hallelujah. Mark chapter 7 from 6 to 7. Marcos 7. Tama gyud to ang giingon sa Biblia, sa pulong sa Ginoo. Tama gyud. Wala gyud ta masayod ni ana. Kay naanad man ta nga mosimba nga wa gyud banha. Maghilom rata sa sulod. Naaman to ay kanta pero sila ra diri may manganta. Okay, unsay giingon sa libro sa Marcos kapitulo 7 size si Isaias sakto gayud nga miingon. He prophesies about you hypocrites. As it is written, ni propesya siya mahitungod ni ining giingon mga hipokrito, sumala sa nahisulat. These people honor me with their lips, bara, but their hearts, apan ang ilang mga kasing-kasing layo kaayo kanako. Tungod kay layo man kaayo ang atong magasing-kasing ramay nag-ayo. Ang nahitabo, verse 7, ang atong pagsimba nahimong walay pulos. They worship me in vain. Nganong na wa may pulos, tungod kay dili naman biblikanhon ang gigamit. Dili na. Unsa naman ang gigamit? Pamaagi na dili sa Ginoo, kundi pamaagi na nga iya sa tao. Their teaching are but rules taught by men. Mao na mga kaigsuonan ko diha kang Kristo. Kung gusto ikaw nga mahimutan kanunay sa Ginoo, praise the Lord. Usara, buhata ang kabubuton sa Dios. Kaniadto nakasunod ba kita sa kabubuton sa Ginoo? Wala. Ngano? Wa man ta hitudluian eh. Ayaw ingna nga kung nagamit na tagbiblia, dili na ta Katoliko. Maumanay na sayop nato kaniadto. Musimba ta? Wa gyud tay dani ani ba? Mas di pamalimtan ang rosaryuan. Pandong sa ulo.
Praise God. Hangtod na ang mga ginikanan, inay ang bata ihalad, dili naman halad ang pangalan. Bunyag na. Okay, balikon ako. Kamong mga bago nga niya dinhi, wala mausab ang inyong relihiyon. Maunsa man ang atong mga simbahan, kaniadto ang mahinungdanon na alay gi Kristo, gitudlo si Kristo. Bisan pag-unsa pa ang pangalan sa karitula sa imong simbahan. Dili man magmater sa porma sa simbahan, guwapo ang simbahan. Kasagaran ang atong simbahan, kaniadto gi pagguwapo gyud. Guwapo, ang simbahan ray guwapo, pero ang mga nanimba, ang mga kasing-kasing, wala gyud magguwapo. Nganong wala mo guwapo? Wala man niyo, wala man ta. Lakton nga pagasulti, wala ta kapahimuot sa Ginoo. Kay wala man nato mapahimot ang Dios, nagpabilin kita sa kalisod. Kalos arata na hibalo nga ang atong Dios, Dios sa panalangin. Kini karon nga nakristohano na ka. Nausab ang imong reliyon, wala oy. Katoliko gihapon kita, pero dili na under sa Roman. Dili na Roman Catholic, kundili Christian Catholic. Catholic means katahulos. Sa laing pagasulti, universal, kinatibukan, maunay kahulugan sa Katoliko, Katolikos. Mao nga kasagaran na naglinya dinhi nga mga bisita, kaubanan gyud nato ni mga Katoliko. Kay ngano, mao may giingon sa Biblia, panglakaw kamo sa tibuok. Wala may word Catholic dire. Pero kanang word tibuok, mao na siya ang Katoliko. Catholic, katahulos, means universal, kinatibukan, panglakaw kamo sa tibuok. Oh, kinahanglan tanian nagmakasabot. Dili ta palakon sa laing grupo, sa Katoliko ra gyud ta manglakaw. Kay mao may giyong panglakaw kamo sa tibuok. Dili bang tibuok universal man na, katahulos? Mao na nga kasagaran, mga kaubanan natin, mga Katoliko, natao sa Ginoo. Sa dihang natao kita sa Ginoo, kumusta? May kalipay. Amen. Naablihan ang atong mga mata, ang atong spiritual eye. Naabli. Mao nga kusog na ta mo pakpak. Sa una, naabay pakpak atong gihimo, wala. Naabay sayaw nga atong nahimo kaniadto, wala. Ang atong gihimo kaniadto, panaway na lang yun noon, makadungog tag na simbahan nga nagsayaw. Moingon ka, ikog na malay kulang ining mga tawhana. Ay, tama gid ay nang giingon sa Biblia nga dili gid ta manghukom. Amen. Dugayng panahon nga kita wala makapahimuot sa Ginoo. Bisan sa atong pista, nahimuot ba ang Ginoo? Wala. Nganong wala man? Wala man maggiyahi sa pulong sa Ginoo. Wa may nagtudlo nato ni ani. Kanus arata nakakaton sa dihang nakamata. Oh, panahon na gudpod siguro kay talitapos naman kaha ning panahon na. Muingon kong talitapos na kay ngano nagpangatuman. Hallelujah. Tuloy-tuloy na ni. Karon di ay sa Canada napulo na lang ang gialaw. Unsa kadako ang imong simbahan napulo na lang. Praise the Lord. Dili na pwede mo kanta kay ang transmission tanawag yun ning mga
ang gigamit nilang sakit dili ng kanser kanang kuyaw nga sakit, dili ng diabetes at singra. Kumon nga sakit pag may muana na gani ka. Kuyawan na COVID ni siya. Wala no maalamon po sila. Wala gamita ang kanser, wala gamita ang diabetes, mga kuyaw na nga sakit. Usa pa na ubang mga sakit nga kuyaw. Ang gigamit kumunra. Gahapon na nagkasal ko, nahitukan mo ko, gilukaw, nagpugong-pugong yung kutong-utong, yung ginukaw. Ni utong gyud ko, ini utong gyud ko, nadugay na uli, lagi salamat sa Ginoo. Kaya daghang tao, may ko, mga gikubit. Kumunra nga sakit, may gamit sa yawa. Praise the Lord. Na ay nagpatambag na minaw ko na dok gisulayan yun namo dok na mag-face mask, mag-face shield. Di daw siya kahinga. Yan siya, kung ganon, huwag ka nang lalabas. Sa bahay ka na lang. Unsaw, pwede mo paglingaw, ma-stress ka sulod. Kana bitang langgam nga imong halwahon. Ang uban mo utong na lang na sila. Lahi gitong makalupad-lupad baka ma-refresh. Okay. Tinuod na ba? Nay, mga langgam imong kulong-kulong na. Tingal agab sa imo panapakan og litson nga manok. Muutong na ngano dili need niya na ma-refresh. Hallelujah. Maayo kag lawas na ara ka pirmi. Mao na sa diha pay kwarta. Kanang mga balay nga moardi kayo maayo pagwapuha daan. Kay kung ang imong balay wala mo gwapo, unya daghan kaayo mga makita nimo nga di maayo, masakit ka diha. Pero hayahay nga balay, moarag nindot nga balay ni daghang mga tanom, naay mga kamunggay. Okay, moarag ma-refresh, mana ka na, naay manok nagsuro-suro malataan na, lami na po ng sabaw ni ana. Pero naa ka sa inigmata nimo sa buntag, wa ka moangay sa porma sa imong balay, masakit ka. Mao na kinahanglan mo gawas yun ta. Hallelujah. Okay. Mana nga nauso ang mga bulak ba? Kay makatabang ba yan na? Nauso mga bulak. Kami wa magiging tayo may bulak. Nagkatag raman ang among bulak. Karon ay naayo gud pag-arin sa among bulak. Kakita ang akong apo sa gawas, isa, wow, gwapuha sa bulak ninyo luoy. Hindi ko na, maka-refresh, yun na siya. Praise the Lord. Maayo ba ang Diyos? Maayo. Bisan gani ka ng aquarium, ang isda kung imong kulungon, ug di gina siya pang design sa aquarium, mamatay na siya ba? Kaya nga no, gusto magina siya nga musuroy na siya. Gawas ni adtong mga isda nga di gid suruyan, dili lagan mo na ibutang sa aquarium, buhi na siya. Naaman po yung mga tao nga di gid suruyan, narag balay puyo, kana mo ni angay kulungon. Pero kining anan og lakaw-lakaw, kulungan na. Di ba makautot na permi ba? Hallelujah. Magdaot ng tiyan. Okay. Marcos, balik ko na ko ni. Mark chapter 7. Kaniadto nagaresulta sa dili mao, nagaingon siya, kawang ang inyong pagsimba kanako. They worship me in vain. Nakawang sulod sa dugay panahon na wala gyud ta makakita.
Unya kung pangutan-on ta nga mag-uli na, diin ka man gikan, nagsimba. Nagsimba. Ang iyang huna-huna nga kung makasulod simbahan, nakasimba na. Mali. Pagsulod nimo sa simbahan, kinahanglan yun na mo simba yun ka sa Ginoo. Okay, wa kayo ko kailan ni bataan ni email, musimba na. Amen. Musimba. Naminaw sa pulong sa Ginoo. Kita sa una, mulingkod naman tayo sa likod. Human na to, bot-bot tatag, mawari oras, bugawas na ko. Muuli ra, wag yun tayo nagdala, wag yun pulong sa Ginoo, wag yun. Na muuli rata, ni uli rata nga, wag yun din taon, empty. Wala. Kay wala man, laktur nga pagasulti, ang atong trabaho o ang atong kinabuhi, wala gyud makapahimuot sa Ginoo. Kay wa man mapahimot ang Ginoo, wala pud ta ihatod sa kaayuhan ug maayong kaugmaon. Pero sa diha nga giablihan sa Ginoo, niabot ang panahon, nakadungog ka sa pulong, nakadungog kag awit, giganahan ka, maora to hinungdan nganong nakaabot ka dinhi. Nisimba ka, napanalanginan ka, giablihan sa Ginoo ang imo kasing-kasing. Diha na nakita nimo nga nag-anam ug usab ang dagan sa imong panimalay. Kaniadto, wala pa man ta sa Ginoo ang atong ginamaster. Oh. Master kaayo ta sa atong mga batasan. Hala, panghimantay sa uban, libak diri, libak dito. Praise the Lord, hallelujah. Master. Maunay ginamaster, mga karakter sa unang panahon, sa Old Testament, dinumtanay, lalis. Hallelujah. Pero sa dihang giablihan na sa Ginoo, amen? Bantay na yun ta. Ang atong sinultihan, okay. Sa unang panahon, wala pa ta sa Ginoo. Okay, piliun nato ang tao kung kinsay atong angayan nga atong uban-ubanan. Di gani ko kaangay, bahala mo diha. Pero sa dihang giablihan ka na, puros na, maayo kay ngano man ang akong kinabuhi, ang imong kinabuhi, nahulad naman sa kinabuhi sa atong Ginoo. So dili na gyud malikayan na pantay. Amen ba? Oh, didto mi sa Oriental. Akong giingnan ng taga-Oriental, bahalag dili ninyo may pakanoon, basta makaawit rami. Labaw pa po sa kaon, noon. Lipay. Maura may atong tuyo na malipay, atong kasing-kasing, gikan sa pagsubang sa adlaw, hangtod pagkasalop, malipayon ang imong kasing-kasing. Kaya ang Dios kalipay man. Tanang mga kasubanan, tanang mga soliran, dili gyud kitay angay nga mosulbad ni ana. Ang Dios na maoy magtatabang. Atong palakpakan ang atong Ginoo. Dili gusto ang Dios nga mabalda ang imong pagpamalandong, dili gusto ang Dios nga mabalda ang imong kalipay uban kaniya. If God plays with us, kung ang Dios mahimuot kanato, dadon kita niya sa yuta nga nagaagay ang gatas ug dugos, and will give it to us, ug iya kining ihatag nga dili na gayud siya magunahon nga bawion pa. Ang ato lang mapahimut-an nato kanunay ang Dios. Amen. Mapahimut-an, pabilin gihapon sa imo ang tinuuhan, pero ayaw nagbuhata katong imong gihimo nga dili mao. Hallelujah.
Nagdaho man ta sa una nga ang gitudlo sa Ginoo nga paampuon ta. Sa una wa man di ay ta kahimo ni ana inig mo higda ta inay mo ampo ta wala ta kaampo. Oh. Ang akong apo diri naghigda mi. Basta dinhin ako ning simbahana muhapa ko diha. Akong gitudloan si Doy dali doy ubanta. Buhatan ni diri doy. Hapa min duha dia. Sa dili pata matulog doy. Pagkakadlawon pukaw na po ako doy. Ato na punta dito doy, ampo na punta. Ang Dios wala matulog. Kung mao kanay atong batasanon, praise the Lord, mahimuot gayud siya. Siya, wala nailain pa. Dili ka niya tugutan nga mahitumpawak ka. Ngano, nakita niya ang gugma. Praise God. Nag-ingon ang iyang pulong sa 1 Corinthians chapter 8:3. Kung sana'y sulod diha, ang tao nga nahigugma kanako, mao ba na? Nailhan nako siya. The man who loved God, okay, mao gyud. The man who loved God is known by God. Naunsaon man nato pagkahigugma sa Ginoo nga wala man ta matudloi lagi ani. Mao na nga kung pasultihon ta sa una, muingon ra ta nindutan no og nahibaluan pag naluwas ta. Wala gyud ta. Wa ta mahibalog naluwas ba pero karon nahibalog gyud ta dili ba? Ang tanang giluwas sa Ginoo mingon amen. Okay, ako Mayingon ko, amin kaayo, giluwas, nga naman, tungod sa iyang pulong. Gituman nato ang iyang pulong. Kay gihimo nato kini, napahimutan nato ang Ginoo. Mao gani nga kining mga ginikanan, bulahan kaayo ang mga anak. Nga ang mga ginikanan na Kristohano na kay nga naman, makita sa mga anak. Nga mao dining akong papa, akong mama, akong daddy, akong mami. Musimba di ay me. Uy, ginabadlong, uy, ayaw ni anak-anak. Praise God. Na malandong ko sa Amerika, nga nung maingon anak sila. Sa Biblia, kutob sa mga nasod nga musukwahi sa pamaagi, itugyan sa kaaway. Lugay na ko nagadungog sa Amerika, na bisan ang mga anak nila dili nimo madisiplina. Disiplinahon nimo mapulis ka. Kana usana. Busa kita dinhi mga ginikanan, dili nato wadon kay ngano mao gyud kanay pamaagi sa Ginoo. Gusto ka bang mahimot ang Dios nimo? Buhatan na. Disiplinahon, dili disiplina nga grabe. Kaysa diha nga maayong pagkadala ang imong mga anak, dako kaayo mahimong panalangin. Pero mga anak nga wala gyud madisiplina sa ginikanan, praise the Lord, hallelujah, maulawan pa gyud ang ginikanan usay. If God plays with us, God will bring you into that land. Dadon ka niya sa dapit diin, malipay ka, may kinabuhi pa, matud pa, wala ka nang hahanapin pa. Bisan og asa pataglupad-lupad mangita tag simbahan.
Okay. Kana nagdepende po na sa pagpakaon sa pastor. Trabaho gyud namo ang pagpakaon ug maayo sa mga karnero. Kamo mga karnero sa Ginoo. Ngano nga daghan ang moingon lahi lagi ning mga one way. Nganong nilahi man ang kinabuhi nila lahi kaysa atong kinabuhi. Kung doon na pa may uban din nga naglahi pang kinabuhi, igsuon usban na ng kalahian nimo diha. Kinahanglan uniform ta sa kinabuhi. Kay tuloy-tuloy na ni, maminaw ra gyud ta sa panahon. Tuloy-tuloy na ni. Sila sa gawas napulo na lang ang gialaw nga mosimba sa Ginoo. Unya gawas nga napulo nga mosimba, dili na sila pakantahon. Ang Davao, ambot lang ang Davao karon mao gihapon. Nangutana di ay mitong isang adlaw mao gihapon. Worship leader na lang ang musinggit. Kay ang transmission sa virus. Praise the Lord. Dili na gyud madugay. Kinahanglan karong panahon na, praise the Lord, basa sa pulong sa Ginoo. Moabot na gyud dili madugay. Tumano na gyud ning Usias. Bidaw? Amos di ay. Amos chapter 8. Okay, dirito sa verse 9. In that day, declares the sovereign Lord, I will make the sun go down at noon, and darken the earth in broad daylight. Verse 10, I will turn your religious fest into mourning. Okay, lahi na gyud tinuod ning atong Thanksgiving karon. And all your singing, bisan ang inyong mga pagdaig, hallelujah, wala na. Into weeping, na agi di ay. Praise God. Niadtong miaging adlaw, nagawas man gi-review ang mga kuan ni Marcos na minaw gyud ko. Panahon ni President Reagan, na minaw gyud ko sa speech ni Marcos. Si Reagan kung mag-speech na apas siya'y gibasa. Pero si Marcos mag-speech walay gibasa ko. Maalamon yun ni si President. Akong gibantayan ingon siya, if the America fail, if the Americas fail, ingon siya, the world is lost. Kuna. Mura pog napukaw ko kadali ba? Kay kana bayangan nasod na abaya gyud na Ginoo, pero lamang lang kay Sarkikos. Nahinomdo mo? Sukikos, Sarkikos ug Pneumatikos. Tulo ka klase ang tao nining kalibutana. Sarkikos means Christian but worldly. Pneumatikos mo nang mga born again. Sukikos, unbeliever.
Okay. Kasagaran sa mga presidente sa Amerika na agyod na Ginoo sila. May Ginoo sila. Godly. Pero lagi kay niyaman ning kalibutan na mao na dili gyud pwede ma-pure usa kay ngano sagol pa man lagi ang kalibutan, ang tao nagsagol. Nahinomdo mo sa Matthew chapter 13 man siguro na nga naingon, Ginoo, dili ba trigo man kining among gipugas? Naon sa ba nga niturok man ang mga sagbot? Okay. Unsa man Ginoo, amo bang limpisahon ang mga sagbot? Niingon ang Ginoo, ayaw. Pasagdahi nga magdungan silag tubo kaysa adlaw sa pag-harvest. Harbison ang tanan, sagbot ug ang mga trigo, harbison. Ang mga trigo ibutang sa mga maayong butanganan ug ang mga sagbot bugkuson itambog sa kalayo. Mao na. Kung naiuban ninyo dinhi na nahinomdom nga bisan gani mga bata sa Amerika sa gawas, gani nag-adapt na gani ta ginahinay dinhi. Okay, so lakton nga pagasulti mawa gyud ang pagkamatarong aya sa Ginoo. Sa hinay-hinay. Hallelujah. Okay, padayon ko pagbasa. Verse 9, in that day declares the Lord, the sovereign Lord, I will make the sun go down at noon and darken the earth in broad daylight. Verse 10, I will turn your religious fest into mourning. Okay, dili na Thanksgiving atong gihimo kundi unsa to? Family Day. And all your singing, okay, into weeping. Wala na. I will make all of you wear sackcloth and shave your heads. Okay? Mag-anam na yun ni kausab ang tao. Musuroy kag mall karon wala na yung mga bago. Gihimo na buy one take one. Praise the Lord. Wala na yung mga maayo. Unya, okay, kanang inyong mga lipstick, praise the Lord. Mausab na gyud na siya kadugayan. Dili sama sa una. Hinoon og naapay mga crepe paper, pero mawa gihapon siguro na. Okay. I will make the time like morning for your an only son, and the end of it like a bitter day. Okay, mao na ni. Muarag lisod na gyud. I-restrict ang tanang mga checkpoint. Wala na kagawasan. Magunahuna ko sa atong mga kaigsuonan to sa gawas. Ingon ko, ate, malipay ra ka diha. O, sige ra mig communicate. O niya sa akong apo. Ingon ko, makauli ra lagi ka. O sa tubag niya, dugay palagi lo. Mayog, makauli og dugay. Wa na gyud og di na makauli. Okay, kung magkita ra lagi ta. Okay. Ingon siya diri, I will make the time like morning for an only son, and the end of it like a bitter day. Pait na gyud. Ang uban nangandoy na nga muadtog Visayas, dili na. Praise the Lord. Naakay daghan nga mga butang o yuta banaat sa layo, umarag wala na, lisod na. Okay. Verse 11, that days are coming, declares the Lord. Ampo lang yung tagmayo. Ampo lang yung tagmayo. Kay ang Old Testament baya, nag-ingon si Abraham ba to? Na nang naay 40, dili dayunon ang Sodoma. Si Abraham to, no? Dili si Josue.
Nakabantay mo? Okay. Si Joshua lagi. Kung sa tuyo giingon ni Abraham, kung naay 40, dayunon ba nimo Ginoo? Dili. 30. Dayunon ba nimo paglaglag ang Sodoma? Dili. Tiyaw mo ha? Gitinuod bag paulan og kalayo? Gitinuod. Na namagani sa luyo di ay musiga naman na. Dili na naulan. Kung na ay 20 Ginoo, dayunon ba nimo sa pagpaulan ang kalayo? Dili. Napulo? Dili. Wala na mo bargain si Abraham kay usara man gyud matarong. Naulaw na siya hinangyo. Pila ka hangyoan niya Ginoo? 50. 1. 40. 2. Mo ba ni? 30. Kadaghan niya gihangyo Ginoo? Dili. Katapos ang hangyo niya, wa naulaw na gyud siya. Nadayon ba? Nadayon. Giulan og kalayo. Pero nasunog ba tong usa nga nahibilin? Wala. Mao nga kita nga naa sa Ginoo. Pasalamat ang Dios ni ana. Walay usang mawala kanato. Ingon siya, bisan buhok, walay usang mawala. Tiyaw mo na. Sa diha nga gi-schedule na sa Ginoo ang kalayo nga paulanon, gipadadag anghel si Lot. O sige, adto kuhaan na si Lot. Kaya di ko gusto nga na usang nga mga matarong na malaglag. Pagawas si Lot. Pagawas ni Lot, ingon dayon si Lot, way mulingi ha. Bili ng asawa kay naglingi-lingi pa man. Nahimong asin, ingon ang Biblia. Si Lot ug ang iyang mga anak nakagawas. Nabati nila, dili ba ka nabitawng pakaw? Kailan mong pakaw ka ng mais ba nga gikuhaan na og liso sa mais, pakaw? Unya, ihulom na og ka ng krudo. Sindihe. Pag musiga na ilabay, madungog yun nimo ang tingog. Paminaw ko katong pag-ulan sa kalayo. Banha ang syudad. Naglagubo ang kalayo, unya plus tingog sa mga tao. Praise the Lord, hallelujah. Pero ang taong matarong si Lot, gipagawas. Mao nga mga igsuon kining atong panahon karon. Ayaw give up. Pabilin. Padayon. Unsa man ang imong nakatunan nga mga maayong kinaiya, kinabuhi, buhata ka na. Mo nagingon sa Galacia, dili kita magkaluya sa pagbuhat og maayo. Kung naay masuko nimo, ayaw balusi. Higugmaa siya. Iampo siya. Nasuko kay gilutos ka, pasagdahi. Kamong niya dinhi, kamong mga bag-o nga ni bisita dinhi, ambot lang. Mahiringan mo sa iyong silingan, muingon dayon na sila, ay, nag-one-way day mo? Na, lain ra ba na sila relihiyon? Narala sa inyo, mutuo mo. Kay kana sila dili gyud na makaluwas. Mas maayo pag inyo na silang amiguhon, unya dad-adere, mintras makasimba pa ta. Moabot ang panahon, kay worldwide man tumanon kining giingon sa Amos, declares the sovereign Lord, when I will send a famine through the land, not a famine of food. Dili kuno kagutom sa pagkaon, kundili gutom ug kauhaw. Iyon siya, dili gutom sa pagkaon, kauhaw sa tubig, but famine of hearing the word.
Sugod na ni. Gipirmahan na, gabi pa. Tuloy-tuloy na. Kamong dili kayo himasa, basa na mong Biblia. Dili lang diri sa simbahan, sa inyong balay. Pamadlisi na pagkugi na mong basa. Kanang inyong ipangandoy nga magsigig kuhag mga bulak na puno, nagbulak ng balay. Di nakakabasa kaya nagsigi ka na pong pamisbis, usa na kaadlong binisbisay. Ayaw po pagdaghan na kaayong bulak. Daghan ang pulong. Ako bitang misis, magkatong lugar, gwapong bulak. Pulong, bulak. Iko na. Maapil, maputag pamisbis lagi. Mana nga, muara lagi nagmay na ibubos, kabo, gamay na hinahinay na lagbo, arong nga, dali, mahuman. May bawaan manibog, di mabibisa, ngayon mga laos, mapuna. Di mo ingon, wala hibis-bisi. Usa ka adlaw binis-bisay, wala yun. Mayo baya ng balay daghag bulak pod, pero mo lagi na. Panahon sa ting-ulan, bulado sa gawas, ay aron nga dili mabisbisan. Not famine of food or a thirst of water, but a famine of hearing the word of the Lord. Men will stagger from sea to sea. Ang mga tao kuno wala na, magkatibulaag na, manabok na sa lain dapit. Okay, nagingon, men will stagger from sea to sea and wander from north to east, searching for the word of the Lord. Ngano man nga mag-search man sila sa word. Okay, unsaon man, panahon nga naisimba, dili man maminaw, ulahin na. Mayo lang, morag hinay na ni. Uroy og rapture na, kinsa pa may mo pahibalo nimo. Na. Mga igsuon, manghipos-hipos na gyud tag maayo. Amen. I-check na ang imong kinabuhi kung naa pa kay dili maayo, pag-ampo. Lord, nagapos man ko ni aning salaa. Nagtuo ko nga dili gyud ka pasagdan sa Ginoo ba? Kay ang Dios na higugma gayod nato. Kung magkinabuhi ka nga tinuod gyud espirituhanon, nag-ingon ang Biblia, everlasting life. Pero kung believer ka, unya ang imong kinabuhi, sarkikos. Kanang sarkikos means worldly, sarkikos. Mao na nga musagol sa imong kinabuhi daghang problema, samok. Dili na mausab. Ang giingon sa Biblia, walay bakak tinuod yun ni ba? Tinuod. Gusto ka bang magpuyo nga malinawon? Gusto ka bang magpuyo nga malipayon? Gusto ka bang nga magpuyo nga taas ang kinabuhi? Everlasting life? Kinabuhi ani. Kay mahimuot siya. If God bless with us. Panahon sa ingon ni ani, i-google na to ni, simba ta. Biyae sa tong imuhang. Okay. Makaingon ka ba na karong panahon na, hinay-hinay na yun, di ba? Ang tao, wala magyug ko'y duda nga kanang bakuna 666. Huwag yung ko magduda na ba? Ang akong gidudahan, nganong ipamugos? Maora na. Plus hiring-hiring, agoy. Na anay madungog confirmation. Hallelujah. Mo nang giingon sa pulong sa Ginoo, kung wala ako,
wala kamoy mahimo. Busa gamay nagtuko gamay na lang man gyud ning panahon na. Maningkamot tag duol ug maayo sa Ginoo. Amen. Maningkamot ta. Unya pamalandungi wa bay nahiubos nimo, pasaylo ah. Oh, pamalandungi nakabaybay runon bayri na. Pamalandungi kay manglarga na bay atahapit. Oh, tama ba? Oh, lain man ang ihatag. Lain ang ihatag, ganang ihatag, wag yung kay problema diha. Salamat. Maayo bang Dios? Ang tanang gihigugma sa Dios, maingon, Amen. Oh. Kung dili ta matinud-anon sa atong pinulungan, may gingos Biblia Dios sa Ephesian, hukasan ninyo ang tanan nga mga dili maayo, wala na'y magbakak. Praise the Lord. Nya kamo hisgot kag wala dili maayo magbakak, walay bakak na gamiton gihapon sayaw ana, dili ka mamakak. Oroy og naay patyunon hingdagan sa imo. Unya muingon ang katong nangita, nakakita kang kuan, mamakak jud ka. Ngano kana man puy ilang pangitaan kita kana wala gyud problema, tagaan gyud problema. Hallelujah. Mastero na nato ang mga maayong paagi sa Ginoo. Amen. Pagka may nampuon, mapasalamaton, mahigugmaon, maluluyon, masinabtanon. Oh. Sa una, kita ray sabto na, di gani ko kasabot, banter, yun na sila ba. Pero karon lahi na, ang tanan nga giusab sa Ginoo, moingon amin. Oh. Mga bana, panid-inay inyo mga asawa, na usahin mga asawa, mga saputon, di na ganit na mukatawa pag ampog yung si Ginoo, Ginoo. Ug di gyud iniglingin nimo wa gyud katawa yung Jesus Mariusip. Hallelujah. O baka mga bana. Oh, wala magilain makapausab sa tao kanio, pulong ra. Kanira makapuyog ug happy, linaw, kanira gyud ba? Mga dalaga ay karong mga niadtong bulan December, January, daghan lagi kasal nako eh. Ugma na ay kaslunon ugma. O kamong mga gikasal o kamong mga kaslunon, dili pareha sa una ba nga og magminyo unya kay kini bayang single magminyo na sila nganong nagkadayon na sila kanang maayong pagtinagdanay ba ang lalaki mubisita sa babae unya pagkabalo sa babae nga gibisitahan siya sa iyang uyab nga lalaki, labi mo imbitar nagpangaon ang lalaki, ang babae magpagamay-gamay sa iyang mata. Miingon ng lalaki, ganahan jud ko ang iyang mata. Karon kay nakasal. Usa ka bulan, duha ka bulan, tulo ka bulan, ning gawas ang kinaiya. Pagkadakuan man ang mata. Unya miingon itong lalaki na kabalo pa lang ko nga maunang imong mata. Di yung kunta mga sawa. Oy, wala. Kining kami niyoon baya. Musay drag sa tagminyo kadali ha. Kining kami niyoon baya. Package deal. Package deal. Kung saputon, dakog mata, dakog kaon, apil na sa imong gugma.
Apil na sa imong pagpakasal. Antusa na. Till it do us part good na. Mao bitaw na mangutana ko, unungan mo ba? Sana sa kahamugaway, sa kalisod, better for worse. Okay. Hangtod bas kamatayon, unungan mo ba siya? Oh, yes, pastor. Oh, babae na po. Maogi hapon? Yes, pastor. Dunggan na nimo, hindagan og 4 ka bulan, tuah, nagbinukla na eh. Nangabukol. Labon sa pagpangulitao, sa among panahon sa unad, balak-balak. Kung imo lang kong sugton, na ikawayan sa kong tatay himon kong hagdanan, ug ihagdan ko diha sa bulan apil ang mga bituon, ug puon ko, ug ipurong-purong ko sa imong agtang, tiaw mo na. Maude nga magsinumbagay na maigong mata, mukilat pak! Mauna deto namituon, package deal. Maugyo na kamong mga nagplano magminyo ha, package deal. Okay. Siguro maayo maghimo mo ka ng mga question and answer. Nabay panahon nga sa puton ka? Yes or no? Kumusta ang imong kaon? Gamay ba? O dako ba? Yes or no? O di mo na ito imong basahon. Oh. Hallelujah. Kanya sa Bible, sa Bible, kini 1 Corinthians chapter 7, sa diha daw musulod ka kami niyon, sulod ka kasamok. Tinuod yun na ba? Kasamok. Nisulod na sa 1 Corinthians, oh. No, bidaw, tanaw makitaan ba na ko ni? Nisulod ka kasamok na. Mo gani na agyo'y Ginoo ani, kay kung walay Ginoong maapil ani na. Okay. Aha. Kasamok. Ay, Ginoo ko. Sige ra. Ako ra ni pangitaon. Na asara man to napita to. Basta kaya na sa 1 Corinthians chapter 7, iyon siya musulod kag kasamok. Tinuon na dili tanan kalipay, kanang kaminyo dili tanan kalipay. Mao na gani nga ang bana, asawa kinahanglan naag yun ang duha sa Ginoo. Kay kung ang asawa ra mo'y naa sa Ginoo, ang bana wala. Hinuon ingon ang Biblia sa 1 Corinthians gihapon na ang asawa nga Kristohanon, apan ang bana nga dili Kristohanon, dili lang siya magbabag-babag sa pagsimba sa iyang asawa, maapil lang kaluwas ang bana. Maupod ang asawa. Ug ang asawa dili Kristohanon, ang bana Kristohanon, unya di lang siya magsupak-supak sa iyang bana, maapil po daw kaluwas siya. Mao na giingon. Pero mas hulaton pamanggid nimo na mas maayo tong duha gyud mo duol sa Ginoo. Kay kining duha magdungan gyud ni sila og kahamtong, ay praise the Lord. Dili gyud kadungog og naay lalis. Wag gyud samok ang balay. Kanang magdungan og kahamtong, pulong na puno sa pulong, wala gyud samok ang balay ba? Masuko na, dili na ka mahibalog, nasuko ba? Iring nakatangag og tinapanan, muingon man na, ikaw ming, ayaw, usab ming. Ang iring may, pero hinay ka ming, ayaw lagi ming. Atong palakpakan ng pulong sa Ginoo. If God plays with us, kung ang Dios mahimuot kanato, dadun kaniya sa dapit diin, puno sa grasya ug panalangin. Kanira ang sikreto. Kung gusto tang makapahimuot sa Ginoo, paminaw sa pulong, basa og pulong. Kung wala kay Biblia, kami nagapanghatag man mig Biblia karon wala na gyud mi ikahatag, nati-ti na.
Kami sa akong misis sa una, naapa man ito yung mga baligya sa Davao. Kinarton, mamalit mi. Kinarton, kisuwe Biblia. Kung nahinomdo mo, nanghatag mi ba? Seminary, walay bayad. Kalipay na mo, manghatag, dili magbabayad. Pila na gasto sa Biblia. Amot, og napabay mga Bibliang baligya karon. Kung naamay mga baligya, ala paningkamot mo nga makabiblia. Basaha. Naagi Biblia. Mintras makagunit pata, kay moabot yun ang panahon, di na yun tapaguniton ani ba? Naana ba yung mga nasod nga dili ka pwede ani? Naana, oy. Dugar maayo gani ning atong nasod kay naapa wala gite problema, pero kay wa man tay problema kumpiyansar gyapon magsimbay nig uli sa balay dito wala na pagka Domingo na o siya bit dayon pag uli na po itsa na po dito karon. Kay ingon man Biblia ang mga lalaki manabok na og kadagatan mangita na. Unsay pangitaon dili pulong, dili pagkaon, dili tubig, ang pangitaon pulong sa Ginoo, mao pay pagpangita nga wala na. Hallelujah. Maayo ba ang Diyos? Maayo oy. Nakalive ba tali? Naka-live ta? Naka-live ta? Okay. O kamo na sa gawas. Paminaw yun mong maayo sa pulong sa Ginoo. Mintras may panahon pa makadungog, ablihin ang inyong TV diya. Paminaw mo, kamo mga Bisaya, paningkamot. Kaya ang Diyos walay pinalabi. Akong mga apo nga tuwa sa gawas sa Japan. Nagunahon ako nga kisi ikaw mo magpastor sa imong pamilya. Okay. Basa lag Biblia. Pagdaig sa Ginoo, naas kling-kling makadaig na to. Ina si papa nimo, si mama nimo, imong tiya, imo naa mga paninti, daghan sila dito ba? Maghimo mo, magtigo mo dito. Unya basag bersikulo. Sige ra. Hallelujah. Kung ang Diyos mahimuot ka nato, dili gyud ta kawangon niya. Na ay daghang saad kung magkaunsa-unsa man ang panahon, dili gyud ta niya kalimtan. Kay nag-ingon ang Ginoo na higugma. Okay, kani nga bersikulo akong basahon ni. Praise the Lord. Karon nga kita nakasabot og naablihan na, karon kita nga nahibalo na, nakaila na, hallelujah. Mauni, nahigugma na kita sa Ginoo, mingaw na ta og way simba, maminaw na tagpulong sa Ginoo. Praise the Lord. Unya sa kalit lang paundangon ka, mingawon ka gyud. Ingon siya, ang imong gugma. Nasa Salmo chapter 91, verse 14. Because He loves me. Ang tanang nahigugma sa Ginoo mingon amen. Because He loves me, says the Lord, I will rescue him. Luwason ko siya. Unsa ning rescue diri? Kanang rescue diri dili nang rescue raman gihapon kana bitawng na disgrasya ka nya gi-rescue. Okay. Lahi ning rescuehan ni. Ang taong nahigugma sa Dios, higugmaon siya sa Dios. Uningon siya, I will rescue him. Kanang giingon, I will rescue him. Ang example diha si Jose. Genesis chapter 39 verse 7. Si Lot. Okay, kinsa pa na? Okay, si Lot. Unsa man ni si Lot? Si Lot, okay.
Na ay problema si Lot, nagpabungol-bungol ra, pero si Jose, gi-rescue gyud ni siya. Unsa ning rescue diri? Si Joseph, o ang asawa ni Potiphar. Walay nahibalo sa ila si Joseph ragyod. Giplanuhan si Joseph, og dautan sa asawa ni Potiphar. Asa man ang rescue diha? Ang rescue diha, nga wala siya mo yield. Amen. Hantod nga, gigunitan siya, ning kisi-kisi si Jose, nahubo ang kupo, nidagan si Jose. Mao to'y rescue. Nganong na-rescue siya? Tungod kay, naay gugma siya sa Dios, ug ang Dios na higugma kaniya. Okay. Ang wala ma-rescue si Lot. Nga naman diyo sa may problema ni Lot. Genesis 13 verse 5, 6 and 7. Mauna siya, wala ma-rescue siya. Okay, Genesis 13. Bidaw. Now Lot, who was moving about with Abram, also had flocks and herds and tents, but the land could not support them while they stayed together, for their possessions were so great that they were not able to stay together. Gipanalanginan pod si Lot no, nidaghan pod ang iyang mga buhi, kay una man nga gipanalanginan si Abraham. Si Abraham gyud ang gipanalanginan ni ani. So kung makiguban-uban di kag taong gipanalanginan, mahiapil kag panalangin. Verse 7, dihay panag-away, quarreling arose between Abram's herdsmen and the herdsmen of Lot. The Canaanites and Perizzites were also living in the land at that time. Okay, unsa man ni? Unsa maning wala ma-rescue diri? Okay. Mga Kristohanon, paminaw mo. Kana bitawng akop-akop, bantayi gyud ninyo na. Lakton nga pagkasulti ka ng akop-akop, kauban na sa sigurista. Ang Ginoo dili malipay sa mga taong sigurista. Kay daghan naman kaayo og karnero si Lot. Daghan na pog karnero si Abram. So mag-away na sila, mag-ilog na ang mga tauhan og pakaon silang karnero. So unsay gihimo? Niingon si Abram, Lot, magsigi naman ko kadungog nga mag-away maning atong mga tauhan kay mag-ilog sa lugar pagkaunan sa mga hayop. Atong bahinon kining yuta hatagan ta kag higayon sa pagpili. Kung ari ka sa wala, ari ko sa too. Kung ari ka sa too, ari ko sa wala. Magbulag na ta. Okay. Sa diha nga gihatagan og higayon si Lot. Sigurista. Ingon siya, kini ako na gyud ni. Tanang patag ug mga maayong tubig. Ingon si Lot, kini, ako na tanan. Wa gyud hatagig patag si Abram. Mao nangang nahibiling kang Abraham, kabatuan ug bukid ni hangad na laging taon siya. O sige, imo man kaha na. Diri na lang pod ko sa ibabaw. Kat si Abraham sa kabatuan. Mao nang wala ma-rescue. Si Lot wala ma-rescue. Nakasabot mo sabot ipasabot nako. Kini di ang Kristohanon nga sigurista wala na maluwas. Hallelujah. Atong palakpakan ang pulong sa Ginoo. Mao ni
Verse 14 sa Psalm chapter 91 verse 14, because he loves me, says the Lord, I will rescue him, I will protect him, for he acknowledged my name. Wow. Kay wala ko niya ilimod. Amen. Wala ko niya ilimod. Panahon sa kakuyaw, wala siya mahadlok nga mosampit kanako. Panahon sa kakuyaw, si Shadrach og Meshach og si Abednego, panahon sa kakuyaw, wala nila ilimod ang Ginoo. Niingon sila, Senyor Hari, wala mi magkinanglan og mutabang namo. Ang among Dios nga among gialagaran mao'y among magtatabang. Akto yun to, gihagbong sila. O sa dihang gihagbong sila, nakita dayon ang rescue, proteksyon. Okay, I will protect him, for he acknowledged my name. Wow. Nitindog ang hari o ang uban nga mga kauban niya, mga VIP. Wala lagi sila maunsa sa kalayo. Nganong wala man maunsa? Ang Dios, ang dili kaya sa tao, kaya sa Ginoo. Kining dagan sa panahon, wala gyud kaya niya. If God please with us, kung ang Dios mahimuot kanato, dadun kita niya. God is able to rescue you. Amen. God is able to protect us. Manang-iingon sa Romans, if God is with us, kung ang Diyos uban ka na to, who can be against us? Naabay makabatok ka na to? Wala. He will call upon me, verse 15, and I will answer him. I will be with him in trouble. Wow. I will deliver him and honor him, plus with long life. Hallelujah. Will I satisfy him and show him my salvation. Manindog kita. Praise God. Ang tanang saad sa Ginoo, tinuod yun na siya. Taas sa mga kamot, Ginoo. Ikaw ang among sandigan. Ikaw ang among paglaom. Ikaw ang tanan alang ka namo. Ikaw ang among source. Mabati na namo ang kalibutan, Ginoo, nga muilaid na sa kalisod. Mao lamang Ginoo na ayaw kami pasag di Ginoo. Bisan kini nga nasod sa Pilipinas. Kini nga Pilipinas, the Philippines is for Christ. Panalipdi ang among nasod, pasayloa kami, ang among nasod, pasayloa. Ablihi ang among leaders, mga leaders, ang among president. Ang tanan, Ginoo nga nasa katong danan, Lord. Ang imong pulong dili na gayud mausab. Tinuod kini, wala kami magduwa-duwa, Ginoo. Mao lamang, Lord, nagaingon imong pulong nga kun ang Dios mahimuot kanamo. Mao nga, Lord, salamat sa imong pagpahinomdom. Buhato namo, Ginoo, ang mga butang nga imong ipabuhat kanamo. Aron kami makapadayon nga makapahimuot kanimo. Silang mibayaw, silang makamot, dihugi sila.
magpuyo nga malipayon, magpuyo nga malinawon ang tanang buhat sa ilang makamot gikan sa ilang mga uma ug uban pang panginabuhi. I-bless ang tanan Ginoo. Pamilya, bana, asawa, mga kabataan, mga apo, tanan nga mga sakop, tanan nga mga young people, mga magtutudlo, mga maestra, mga maestro ug uban pa Ginoo. Tanan Lord, tanan nga panginabuhi. I-bless. Mag-unsa man kami Ginoo kung wala na ikaw kanamo. Apan ang imong pulong dili na gayud mausab, wala mausab. Jesus Christ is the same yesterday, today, and forever. Salamat sa imong kalayo ning adlaw sa pangalan ni Jesus Christ. Amen. Noon na lang ang panahon, igsoon ng Diyos kapit na siya. Nobalik, ikaw o ako, iyan. Kuhaon, sukaton na siya. Ikaw o ako, iyan. Kuhaon, laylo kalipay ang ating matagamtaman, kauban na siya. Pagkaanin lutong kataho, ang langit lulubulawan ang ating pagalatan daw sa langit ang iyang kadan ang siyudad Bulawan. Ang Diyos ang atong kauban, mga luha iyang pakirang, wala na'y kamatayon, Jesus. Lunlon tanan kalipan, uban sa atong Diyos, kanindot ang siyudad na Bulawan, daw sa langit ang pagkatumba, dayanan sa mga gila na bato. Supa sa kinabuhi, kristal na buhing tubig, sa trono sa Diyos. Noon na lang ang panahon, igsoon nga ang Diyos kapit na siya. Mubalik, ikaw o ako, iyan. Kuhaon, sugaton na siya. Ikaw o ako, iyan. Kuhaon, lalino sa panganod, lulog kalipay ang atong matagamtaman, kauban pa siya. Ang Diyos ang atong kauban, mga luha iyang pangilan, wala na'y kamatayon. Lulong tangan kalipan, uban sa atong Diyos, kanindot ang langit na matamo. Ang Diyos ang atong kauban, mga luha iyang pangilan, wala na'y